everyone! Welcome back sa mong channel! Hi, Lixie Vlog. Oh, so karon adlaw guys, nakailis mi na pero huming naka-violet kay mag-date mig wearing 1/4. Asa kay bawo mo ka sa mi mag-date. Asa mo tawag date be? Bitaw guys, natumig merkado kay na kuno siya ipapalit. Palitan raman pagbigyan kay managbaho na ra ba ko, trabaho na ra ba ko. Biha, sabot ha. Nabalik kay kwarta. Napamapay gamay. Nagtok na kakahapon. Pagbigyan kay mo work na mas mama, di mo hilak, di maghilak ha. Balik na mas madani, kita mandungan uli buhol. Buhol! Ganang naayalis siya. Inaada, itag pangutok. Ano na yung mga papalit, Dede? Kuan sana. Kanang. Diya, dabi pa nga nang Pero ata nag-violet ba no? Saan mo na daw? Na. Work na si mama ugma ha. Di maghilak-hilak ha. Kay arong di mautag na igwa para babuyag na. Diba, bitaw ko mo kasi mana mag-uban, inigpas ko. Muli magkagod ka. Uban kita tas Alicia. Mawag na po iwan. Wala kay baon. Palit galit ta. Sabi ko, palitan mo gud ka pas baon. Mag-date. Ari sa araw kami mag-date sa merkado kay kanilaging wala tay budget. Puho na og nanay kwartas mama magdali dita ha. Ha? Okay ba? Malalaman ning nigabot mo sa merkado hani iyang ipapalit adto. Kay di man mo tingog may magwaan ay baon. Mas giluto. Problemahan bisan pag mo tay pundo bi pero kada adlaw gipangitaan nagpaagi. Bitaw. Ora na kay baon. Ampos Ginoo masulbad ang kaproblemahan. Ginoo. Bahala goy Waman kwarta. tugad tay pundo pero nikamot man si papa nga na si magbaon kada adlaw. Papa Eric. Pangirik. So mga to guys, kita-kita na tayo nagabot na mas merkado o kasi isang ipapalit na adto. Ha? Ang sama po yung mga isidan ron. Magpili lagi pag sidan. Na. Ano mo? Siyang sidan ba? Mali ba? Anong lugar na katawag? Yung masala ba siya ko si mong naong ba? Hindi ka na bugay bukaka. Nagniwan mo. Hindi na ba? Nagniwan. Saan mo isidan lagi? Kaya katapalit to. Ay, naman. Ginamos? Dede, ginamas. Ano saman? Isda? Manok? Ha? Manok nga? Fried na to. Ara. Ara, sige, dogang. Dito guys, ito na mi guys. Kaya mura kawan na narapa pa. Daron di may mapataguan. Kita-kita sa hindi. Ikaw rin request right? Mahauli na mi. Hello guys! Diyan na Miss Bye guys. Wala ko naka-vlog ito sa merkado sa Dagat Bis Maribuhok. Ito silang merkado kay yung bonat ag-uwan. Diyan mo rin yung mga napalit guys. Una na hong ipakita. Agidahang ipang tudlo. Nagdinaraman kay panagsaraman po may magkauban. Halag mahurot ng gusto. Basta kay nakapalit ko idahang gusto. O, slime lagi na. Idahang gusto ka. Idahang gusto guys diya. Slime. Slime. Clay may janggingan jawa aman. Mani jang bounce sa eskwela guys. Biskuit mani jang ipang tudlo. Haron jang isagdag na sa iyang gusto. Paano kay malagi nang bawnon. O cream o. Jada pay Coco Crunch. Butangan gatas kuno ni ja. Lawi ra man pod. Unja Dewey Donut. Mani jang bounce sa school. Kadani mo si Kuya Jay Jay si Kuya CJ. Napay bar nuts guys. Liwata din mo nang ubi. Pilig og bar nuts. At ang ibalik og soda ni guys. Nawa mas mamaduli pa kamot na mo dari. Ito siguro datuskuan. Kay nag-voluntaryo man sila. Kalsada nang hinlo sila ba. Kay parang pista. Kaya kapit mag-pista dari buhon sa ila dya. Hapon dyan ipalitan ng kuan guys. Kaya nagreklamo dyan ang redaktura kakitag medyas. Bisa ko ng medyas. Balik-balik. 2 ara. Kaya. Bisa magkamamaduli. Nahinlo lagi bisa na meeting pa lang man. Kuan. Hala nabasa na ka. Medyas. Meeting pa. Ginuorder ka na sa mali. Inja. Isda guys ya. Sorry. Kaya rin di na magbubalitok, di na magbubalik si Mama Julie sa merkado. Balitbog ko si Jang gingan nga saging kay dugay na ko daw kakao saging. Tsa! Grabe unggoy. Mukhaan magandang saging sa hay. Kuya gilahang lakatan kay gagmay man. Pero hala na lang. Jada po, diarag chicken. Isa ko nung ipaprito na ho. Mani Ano mong si kagi pamalit ay? Mani amang isad andron. Siyempre, kay mo trabaho na mga tao ba? Crispy fry.
Nanja, di jadi mawa ni dyan ketchup, kay murag na ketchup. Ni palit pagkukuan guys, pipino. Kay dugan na mo kakag pipino. Nanja, buwad nga put-put. Diya, maridib. Alam, hindi parat-parat sa loto. Basa mo ka Mama Julie. Dito, hindi lagi mi dito sa kalsada. Nanja, dapat prutas guys. Apple o mangga. Sagdi naman na sumukmuk. Kaya, nga na. Manipuryo. Yeah. Purmi. Apple o kanang mangga. Bawag tamis ba ni manggahang mag bag-o pa ning nahinog. Ito kag libo ana. Okay ra, basta kay happy ang tanan. Ginaw, basta kay di magilak-hilak ha. Ipalitan na mo kasi muhang Work gusto, mo mo. work naman ko ugma ha. Di magilak-hilak ka, huwag magabi ha. Basta man na ay work na di nga ni. May kwarta man, pero why di ka trabaho. Work sa mama, kay Pasko na, arong na tay, kwarta. Di maghilak-hilak ha. Arong di masakit ag balatian. Ha? Dara ko nung medyas, mili ko color, violet ko no. Mga di dyan, favorite color ay purple. Favorite color nila, violet. Kamihan lang mamog. Sa color na naman, kanang inyong paborito. Kuha na dito purple eh. O pink, kunukod. Sa mong namalit na di abrito sir. Salamat. Dara, dyan ikabuangan di ha. Mo rin dyan Sa man na si Zan. ikabuangan. Sa man makitan. Tapos, palitan mga Sa ingan. man ang suda na. Slime. Humok eh. Humok na ako. Pila po lang isa kayo na. 20. Uy, pinuho ko. Murag jili. Di lagi na makaon. Di. Dua ano sa sabi. Ngana na naman eh. Ayaw, ma. Ay, nga na di ay. Pero lang itong clay, forma. Pilit na to. Pilit-pilit na sinaw sa kamot be. Dugay ka mang meeting kay hisgot na po Christmas parties. Ng mga kurok. Anda. Pledge na po. Dugang gasto. Ako kagi. Mama Julie, kay ikaw man si naglag-vlog diha. Pledge, duha ka putahi. Saan ko no? So, naglag-vlog lang. Dito nagsundo yung Ano ko na pa yung kuno kapta eh. Basta ka, kuri lang kaput. Babot, duha ka putahi. Ka, December 30 ko no. Ikaw, punoon kayo makasweldo na lang. December 30 man namang party. Oh, hala na lang. Tagsarma po na sa atin. Ikaw, saging o kamuti. Duha makakaputahi. Saging yung kamuti. Ingin pa sila. Pwede po na, pero sudaan. Sigag uwan no? May batas. Bitawag na, gagrasya na pala. Oo, agang ipagang sa nina. Di ko mo kauli ay, kaya tanggong kami dito pag bundak. Lagi. Saan man si Zay Baudis Halahang. Human po na yung nandaan. Tamis Ginahan. Magluto sa kurukuan guys. Fried chicken. Ako rin sa magbigamo. Magluto. Ako sa magluto. Dari da manok. Sus, ginoo ko sa isa. Ano pamalit? Dahil pang tudlo dia. Nagawal na. Nagkwarta rin mo. Okay na. Be, arin sa rip ni. Mga Nalagay kay kwarta? naman ang wag jikas. Kalas out. Kaya ito nga naman din yung nagbubugtong sa hung kasing-kasing. Naganahan po. Basta kay agkapalit dan eh, di maghilak-hilak. Arong di mag-gawas, mamajulig ako ha. Di maghilak-hilak ha. Ibahuan galing maghilak-hilak, mapriso ka. Saksi ko. Na. Uso ang mga nakalong. Bitaw, di maghilak-hilak ba ha? Hindi ka kasi mong mama di mo hilak ha? Kamagatas na akong. Tsa, grabe ka, burot-burot man. Sana, bubbles. Wala na kayo sa orasan na. Magaling ko. Ikaw rin, timpla. Hindi ka mabalik na to. Di na, humana na meeting. Sa tura to. Guys, sa tangiran ninyo guys, kay mag-prepare sa kudaris lutoon. Dugang-dugang ko nilang party-party na party sa mga bata. Maapil pag party mga tiguan. Ano pa si Ganis na tara na mo? Mo magparte? Lihan man sila kay ilang nata puro man mga bakilid. Tingnan mo ni aday na. Hindi ka 30. Lihan sila nga ikaw man si Juan Julian haraman ko na si mong nataran kay kuan man patag man tito nataran din ako gawan din ako kay puro pwede ditulong-tutuan. Lami na. Ano toy? Haris bahay mo magkuano ko na sila, magabang sila og 10 pero di ko nila pa mayroon sa 10. Di ko nila patabang abang ba. Ang ilala man diri sila sa nataran magparty ani sila sa bahay. Ato ra mo sa gawas. Mag-tent sila? Mangabang sila 10 pero di ko pa pilo nila habang kay pa-pleasure na lagi ko lukog duha ka paging sa bahay. Be, mamidjas be. Ako na may ipos ani. Kay maghalin ko. For good times and bad times. Ano kita isang kwarta? Yes, I
bahala ng hurot ng kwarta basta kay happy ang tanan. You know? Ako kay wa pa gito yung budget. Ako rin yung palitan ng biro sa ablaw. Okay lang na kay na mapasigi si Jaya ng pag-umpod. Binuot na, di na ako sa mga ngayon rin biskuit na yung gipalit kay naman po dari biskuit bravo. Pilian na gining kani atong nag-iisang anak guys. Pilian man. Hala na lang. Isa man na itong papilian ng mga ibaw. Si Jaya ginamili na. Pero di lagi po Wala ko kapalit upuan. Yakult pa pwedeng gingin. May yakult dito. Di lagi po bulto ako mapalit. Binuot ka. Di lagi nihit lagi. Lami ni Pipino ipa laguto. Atong simod. Mama! Ma! Manino ka anak. Kumakuan ko. Ikaw tatay ka po haring. Okay guys, naluto na kamang fried chicken. Da, maniot to na me. May mabe ka na? Ha? Supa prito. Pwede ikaw ba lang ang tanan? Prito ra ka din. Ay, ba man mo nakuha ko. Mag-pray sa una. Pray si Lexian. Mama, dapat. Mama, Ay, Kuya CJ Kuno, lead the prayer. ito. Mag-pray sa In the name of the Father, the Son, Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this day which we are about to receive from your bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. In the name of the Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Maniot to ta guys. Can be that. Ooh la la la. Da gusto mo mag-slice og mangga diha, mag-slice mo. Diyan ni kumakaon. Hello guys, hapon na di ay dagdag ming Lexi dari. Maglablab mi kay ugma puhon ra ba si mama mag-work na. Ang daloy ra man po ni kay sige gisakit tag ngipon. Naghilak ni ganina. Kay namin ning hubag with the dari daghana tabi. Ubi. Daghana ta. Ibawa po din ma. Ubos. Imo ibabaw. Di na maghilak-hilak ha kay mag-work na mas mama ha. Nabitaw taga bitaw time imuhang cellphone. Hapit ra mas mama be 2 weeks ras mama mag-work. Nga ha? Duha ka semana dya ini kaduman sa duha ka semana. Muuli na ta sa Alicia kay birthday na ni Nanay Puhon ha. Mama, sada ang klase. Imong klase Lunes, ugma Domingo. Musimba mo ni Mama Julie. Diyan si mama mo work na ha. O mo ilis mo gam. Mo ilis po dumi. Sinuuya. Diyan mo to guys, at tangiran ninyo guys kay ugma po matulog kog tubigon at ko magtrabaho. Mama, sige lagi Domingo ma. Sabado man ron. Sunod sa Sabado, Domingo. Sunod sa Domingo, Lunes. Na, eskwela. Anay ka Lunes, school na ka. Lunes ting eskwela. No. Dadadag passion ni mo ati Joshua dia. Kisakan kang jay-jay. Passion og limon, hapang gidag limon. Maglablab sa ako sa ang prinsesa. Oy, sorry. Amang kulot-kulot. Kay mo work na rabas mamam. Pag-dari da. Duha ka buok. Ang nangnakuno. As ilang be. Nagkuan, nag-gaya, nag-ngat. Lagi mo. Smile. Isa pa. Jesus, grabe smile ni kulot ga. Jamara ni mong vlog rong adlaw guys. At ang ina po ninyo guys. Sunod upload na ho. Kaya ito na ko sa tubigon magtrabaho guys. At ang ina ninyo guys. Tuhon. Jamara ni mong vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Daghang salamat sa inyong pagtanaw guys. Oh God bless. Natong tanan o gamping mo kanunay o gasaman mo karon. Thank you for watching guys. Bye bye. I love you.